Okay, kay siyempre nindot gyud ning nasa probinsya guys kay ngani ba ang kinabuhi simple lamang pero happy. Guys, diyan sa atong pato guys. Wala na nato gipakita ang atong pagpatay sa iya ha. Ato sa hugasan kay aron bubuan dayon nato gininit ni. Ano kay? Kapatay suka. Suka ra mong gipatay ni ani guys pero kinahanglan lagi sampungan nato baba guys. Yan na, hugasan na guys. Ikaw loy, pakibalag makasawa loy. Ay, pa. Guys, ang among kauban diri si Jeannie Hinabi. Daghan pa atong kauban diri ito na si Michael Maraon BC. Og daghan mi karong adlaw mga ka-Israel sa among bukid karon. Mag-enjoy ta karon mga ka-Israel sa atong vlog kay daghan ta mga kauban. Ang atong recipe karon pato. Ayun sa. Wala saloy no. Sayo pa. Pis guys. Ibrid kay di kadugay si Kiya di tabilong. Hello guys, mga na guys oh. Pawan. Si Kiyay na vlogger. Si Loloy, assistant. Kuliray, pamanday na napapan. Si vlogger, og si Loloy. Nag-ihaw og patutin. Anong patutin man akyay? Pato plus 10? Yes, pato man ting. Omo na ya. Basta. Paloy, kay paloy. Mo kay i-inform ka sa context ni Kiyay. Para ipasa sa imo Kiyay. Okay guys, pagsugba po tag isda ron guys. Ato sa nihugasan guys. Butang ay pagbagol ko riyo. Ako na magsugba. Pero hinlo naman po ni guys kay hinlo naman dito ni sa pagpalit guys. Kuha na ni, makaluto na. Kaya ako magsugba. Pa. Nalagi na. Okay. Tumatik. Imo Kiyay? Stand? Okay guys, atong butang og tangad guys para humot ang atong sinugba karon. Way, imong butangan na sugba. Kaya. Kanang kuthara diha. Tapos butangan nato og asin sa ilam guys. Di na nato butag panakot guys. Okay na ni guys. Basta na ay atong asin. Simple ra mag sugba ta dire sa bukid guys. Basta na asin, okay na na guys. Manato pong atong budburan og magic sarap din sa ilawom guys. Lara good oh. Diri sa mga garang-garang guys. Na Humanan taw-taw dato na dayon ng isog ba guys. Ana ra guys, ang atong pagsugba diri sa bukid guys. Okay guys, padayon paghapon ang pagkuan ni Loloy guys sa iyang pato pag kuhag balhibo. Okay guys. Dapoy atong isa pa ka chip cook guys si Gregorio Hinabi guys. Hello mga ka-sweet, nandito na po silang Piling at si Nili. Hello Ate Nel, Ate Pilings. Mayong buntag sa inyo pagbisita dire sa atong payag. Karon pa bisa ako nakaagi diya sa kada. Mapakakagi diha ah. Medyo kuan nato no, dili kayo doldol na lang po kay sa desbasakan. Okay guys, busy mir karon, bibo ang atong vlog karon kay daghan tay mga bisita. Tapos guys, gisilaban na guys ang pato guys. Inga na guys silaban sa kayo. Kay na magay mga balhibo ana na tanggalunon guys. Kanang pino ba? Di man na siya matanggal kung dili nimo silaban. Kadugay madato ni Kiyay vlog. Di atapantinon yan. Panakot guys, Bombay na. Naiwa na po nato ang kanang atsal guys. TikTok day ka. TikTok. Food trip kami diri guys sa bukid karon. Kay napoy among kauban diri mo balik na sa Manila mo nang nag food trip kami ron.
Ug iyang napili dire sa bukid, mo ganahan magud dire siya sa bukid guys. Di ba guys, ipakita nato gantong aging vlog na siya dire si Michael Maraon mo nang balik siya dire kay giganahan. Ugba na pod mi guys og isda guys sa among food trip karon. Butangan na, gitimplahan na yay. Timplahan na. Tapos gibalot unta na. Balihon na guys. Lahi na po ning iro lagi kay puti ba ito kung agi. Amo maring iro. Amo na inyo? Pamibaw Amo imabaw rin sa ti. unang lagi. Imabaw. Uban maring luloy. Dili ang katang uba na pagbutang. Pero maigo ang ikog. Okay, salamat. Okay guys, ang lami pagkasugba guys, oh. Laki. Ana sa ana sa imo. Daghan ba ko man paglaki? Lima purdoy. Kalimutan mo sila. Kalimutan. Tapos ikaduha na po siya apampa, ikaduha. Unsa man? Nang sundalo nga kuan. Kabit? Dili kanang retire na sundalo. Guys, kiskisan gayud tarong guys. Uyab niya. Ang atong lawas sapato. Dito na po. Sansa nato kasin aron makuha ka ng item niya guys. Dili ni mamang kuan man unta sinili grade. Ay. Ano ding nanay? Isa ko sa kapo sa imong Sundang dahil ba? ginikanan. Ay. Mapada sa ila ko. Info. Ano ba? Yes, Kasaman ba ya? Hindi naman mo. Classmate na ng Mildred sa San Fran sa una. Sige, di po. Di na di itaw sa. Di na di itaw kay. Sabi ni Tia Mildred. Sa listan sa Hindi mo doon. Di ba ito guys? Iwa mo tinaigo. Kuan. mabuong ba sa dire. Okay guys, luto na atong sinugba guys. Butan diri guys. Okay. Ito na. Pato guys, tangadan. Kuan man na, pa ako ba suba? Og ana guys ang pato guys, nanay tangadan na wa gayon na isabaw pa. Takban una nato na siya atong pabukalan. Utangan og Sprite guys. Ano pa? Palata sa atong kuan. Di ba wala to butay sabaw to, wa to butay tubig. Kanina po dayo kuan kay ipabas-ubas to kadali. Butangan na dayo og Sprite. Grabe kalami. Takpan na po dugot ro. Wala nabas na got. Wala, hubas na guys. Pumsing kayo na to. Sprite lang po to ang isabaw ha. Basta guys, ito nang gibali. Okay guys, sabali na nato ang atong giluto diha na pato guys. Unya kung maluto na na siya, kaya ato pa nang tadtarog utro, manlutoon na po natong siyag utro guys kapag human na matadtad. Muna atong ingon sa atong chip ko. Okay. Pauno na guys, kay tadtaro nato ni guys ang atong gikwang pato. Guys. Wow. Para guys, tadtaro na nato ni guys. Tamo ka na. Lagi. Patay na. Atay to? Mo ni kadato na yung vlog ni. Mo ni siya guys. Vlog na. Hello guys. Pag-like lang mo diha sa akong kuan sa Israel Cebuala. Ato mo dito tan-aw mo. Muna nang move na yan guys kay puro pagkaon yung content. Karon ang content niya patutin. Salamat po sa nag-sponsor si Romanito
Bitangkol. Shout out sa Emo, Rominito. Ang tabilong yung pato. Okay guys, tapos na natadtad guys. Muna kadagkuha guys ang pagtatad sa atong pato. Ug karon magtak-ang na dayon ta og kaha guys. Tak-ang na ang kaha guys. Okay. Oil guys. Uy, wa pa man guys. Una na guys. Patutin. Lagi ro. Ibutang agahos. Paano ko bumili ko na? Ano? Bombay. Sa Tagalog na guys, sibuyas. Pero sa among diri Bombay ra na. Bumboy ka naman nilay utang. Ay. Tag-atsal guys. Bell pepper. Ah. Loy Sa English kayo. Ay, lago na. Okay guys, ilolo na nato ang pato. Wow, lamiya guys. O di ba? Itang ang pato guys. Oh. Okay guys. Patitin. Pero daw kakaonin mo. Guys. Okay. Ban. Ayun ay takot. Tubig guys. Karong malata guys. Kay murag gahi manggod ni guys na kuan guys. Kasi sang palat-on ni. Nasa guwang na na pato, atong daghanog sabawan na lang nato kay malata guys. Teka. Asinan guys. Matangag powder na paminta guys. Butangan po gliso na paminta. Kumaintan mo to pa. Ang Magic sarap. Tangan. Guys, butag toyo guys. Right guys. Itong sobra na Sprite, gibutan na nato diha guys. Alpine guys. Lagyan ng tomato sauce. pasil guys. Eh, Lagyan ng sili guys. Konting sili lang kasi maka bisag mahanghang na ho mga kauban diri manang ibutan ra sili gamay lang para dilihang kaayo. Go guys. Cornstarch. Butangan natog Sprite guys para matunaw. Tunaw nato guys ang atong cornstarch para apa na siya guys, matunaw.
Oh, ang lamian na guys. Atong butangan na kung start guys, pampalapot sa atong gilotong adobong patutin. Ala, grabe. Gadubo pag, ipatutin pag. Lami ay gayod na to guys. Guys, so, diba? Pampalapot guys. Grabe guys, ang lami agad ng patutin guys. Oh. So, diba? Hey guys. Takbanhaw na ni. Ito na ni guys. Hapin. Okay guys, sauna na ta guys. Okay. Asaha ka to. Okay. Wow, sarap. Okay guys, ang sarap. Ha? Hindi mo po tagsawsawan guys. Pili nato ni guys. Gilami na imong niluto. Hindi ang gatong luto guys na patutin. Kani mo na isasawa nato sa atong sinugba guys. Kutsara. Butang nato limonsito guys. Ang bahaw kay guba na kong bahaw. Sausawan nato ni. Kill, pagkag down, kill. Sausawan guys. Kami kami sausawan guys. Tubatog ahos guys. Guys. Tuyo dayon guys. So masalap na sumakamot lang. Okay man na. Okay. Ito na atong sausawan. Kauna na. Guys, yan na guys. Lang tumaluto guys. Dapay sudan na to guys na sinugba. Kapag kuan. Dure pang plaster diha tanan guys. Inom na to, Yel. Hindi pa talubat. Ano ra dito sa lubot na sa kalubot. Guys, ngayon ta guys. Ang sama ta dito, ay abrihan. Ha? Ayaw di abri, kuno sa lubot ra, di akas mata. Okay, manalangin na ta sa ngalan sa Mansa Anak ug sa Espiritu Santo. O Ginoo Dios, panalangin ni kani pagkaon nga among anda karon sa among pagpasalamat sa imo. O Ginoo Dios, kanunay na grasya na kanamo. Kini ibangayon namo sa among Ginoong Kristo, among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mansa Anak ug sa Espiritu Santo. Happy Kaon na ta. birthday to you. Kaon. Ito isa. Baslok mo na imong. Ako na lang nabilin diri guys. Kaon paghapon ta. Ayaw kalimti mag-subscribe mo diha Dire na ko taman. Bye-bye. Bye-bye mo tanan. Bye-bye. Bye. Oh. Bye sa blast.